Happy Mansari. Diyan na, abi na, di ka mo abot. Basta Mansari, goy, di dyan nakalimutan. Diyan na, pwede di ka isayo dra. Sige. Karon, mag-una-una na kong kaon. Ay! Kuya, pag-enjoy mo dia, mag-enjoy ko dire. Gaya nila, Angkol. Uy, gusto na kumusuroy ba? Andam ng mga motor, oh. Gaya, uy. Hala, ang balay. Wa pa jud na repair, nabuslot na. Sige lang, hapit naman pud makasweldo si mama sa abroad. Muadtos ako sa motor, bi. Inita diri, uy. Ma, pinturahan na pud ang kural, oh. Luuya sa balay, uy. Ayuhonon na jud ba? Sorry na butan eh. Si Jana mo to? Akong jamingon, be. Hala, huwag mga motor, oy. Na-reader, na-smash, na-undabit. Makadrive juga ni Ron. Ayay, gupahan Jana, oy. Wag ko kailis, bay. Pero okay ra. Humot-humot naman. Hi, Jana. Basta, mura gyapon, guwapa. Ganahan jud ko niyo ba? Kailangan jud motor. Hindi ko pagamit nimo oy, laso kay ka. Sos, pa extra ha, dali ha. Okay ra, basta kanang ismas. Kanang reader ka bugoy ra na. Ilaw kay ka bugoy, bye. Ay saba ba man sa ribiya nang karon. Jana, kasabay ako ha. Ikaw drive anang smash kay pag maabot to yung papa. Dali ta. Pa, dul na ila Jana pa? Asay doon na ila dyan na. Kakita ka ng gwapong nga balay, oh. Mo na ila dyan na. O tara. Tara. Ay! Sila Jana naman to, oh. Wala, oh, sila dyan na nagiday, oh. Uy, Jana, ano sila, oh? Oo. Oh, mauna, oh. Sila Jana. Nindutag mga motor rin, sir. Dami, oh. Yan saman, tara na. Tara. Tara. Jana, tawagan na Jana. Okay ni. Call, dali na mo, call. Hey, Jana! Jana, ganihara tayo mo? Ganihara ko, call, uy. Excited na ako makakita ni Bugoy ba? Sinsa na dyan, ah. Nalit dyan, ba? Okay ra, call, uy. Bagtas na mong good, mi. Sige ra, call. Magpaubant ako ninyo, call ba? Magpalit og cake. Magpalit o cake, asan po dapit? Ito sa bikiri. Ah, bikiri. Kanya mo sa may gamiton to. Kanina ang rider, call. Ano pa, oh? Bag-on mo ng rider. Bago na pa. Sige, sige. Kabalong ko, ani. Kabalo ka na ba? Sabay ka? Sabay ko. Tara, tara, tara. Nga, kani sila. Biyaaran na, call. Tara lang sana. Oh. Tara, tara, tara. Alright, Ed. Oh, sige. Tara, tara. Kapiton na sila dali. Oh, ito na sila, call. Tara, tara, check. Napay mo to. Sige, call. Jana, sabay ko ha. Sabay lagi ka sa mukha ni mo, uy. Kaya dyan na, larga na ta. O sige, call. Tingnan na ko ng silitor, usog ba? Call, tara na. Oh, sige, sige. May cake ko, no? Oo, tara, tara. Kita. Abot rin kita. Dami sa cake, uy. No, lamig kayo. Frisco kayo, no? Unya, call. Mag-order sa ako, call, ha? Jana, kanang nami, ha? Sige, sige, dyan na. Kaya rin nga na ta. Okay, call. Siyempre, rinse. Ay, mamili sa day ko. Call, kanina lang sigurong green. Pa, green daw yung ni Jana. Aw, pahit sila dyan na. Okay na na. Ah, sige, call. Magbayad sa ako.
na. Tara, tara. Atras ako. Sige, atras. Ito na kayo? Sige kayo na. Uy! Salamat na nagyod sila, Uncle! Ba't Yan. Dugay-dugay no? Kaya rin niyo, Kuloy. Kani no? May naroon ikabot diri ah. Abi na kung inyan akong gibiyakan ba? Ya, ya. Layo kayo ay. Kapalong may. Kayo ay? Wait, kuhan mo. May talong kuhan diraw. Dira din sa umos na. Kapungagan dahil. Wala Kanino? oy. Wala po dito oy. May cake dito. Nya, wala ka na ta? Tara, tara. Di man tama igo. Ani na lang call. Siya drive anang Ismas, then ako drive atong Mio, then si Rins ang mag-ano ni Julie. Sige, sige, sige. Call. Sige, tara, Tara, tara. tara, tara. Sige, bumiti rin. Oh. Drive na rin ha. Ayaw na suali. Yan na dyan ni. Wala, mula ko sila nini. Mukuyog ko, be. Tara, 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 tara. Ni, sakay ka ni. Tara, tara. Tara, tara, tara. Kabayan ni. Tara. Paabot to sa bukoy ba? Okay, kaabot na kita. Oh, dari erakon. Dira na ini bilo ng motor dari. Oh. Ako. Yan na. Hiningaw juga ning lugar ba? Mo ba yaning mo ba yaning amo sa una no? Ano na mo dyan ah? Mo ganing nibalik si Bugoy diri kay Mansari daw ninyo. Diri baya mo ato isugot kaniya. Ay, isugot nimo siya. So nagdala po ka cake. Nya, ikaw na lay mo lapos ito. Ah, sige tol. Magpaabot rami diri. Ah, sige. Ang kuan, Ah, sige. Pepsi Ako ay mo. kuan. Tubig. tubig. Ayun na. Ayun na, Ayun na yan. ang tubig. Pepsi na sila. Nya, good luck sa inyong Mansari. Ah, sige Kol. Ito na ko Kol. Support rami permi. Pa, basig magunta so sila. Para kita juga gapo. Friends, lugar rin po na imong magulang. Mansari ba nila? Ito, Renz, ay nag-iksina dira. Renz, abi nimo, wa pa nimo nasabtan ang tanan. Ulitaw naman imong kuya. Suportahan na to ug unsay lang gusto. Ya pa, mangisa ko pa. Kaihiyong ka? Sige na, sige na. Karoon ka pa. Sundan ako si Jana. Uy, unta malipay ka ani. Happy Mansari. Ini, impat yun ang cake ninyo ron sa kuha. Grabe si Jana. Seryoso di ka kuya ba? Inana unta ako mauyab puhon. But ana, gwapa pa. Muag to nako, basig magkiss to, di ko musugot. Diba yan, Janoy? Nindot na ba kayo Diodri ah? Goy, ay mas tindutan eh. Happy Mansari. Jana, abi na, di ka mo abot. Basta Mansari, Goy, di dyan nakalimutan. Mga na ta. Okay, Jana. Jana, pwede di ka isayo dira? Asa man, Goy? Dira? Ah, sige. Tara. Jana. Goy, salamat sa effort. I love you.
Salamat po, Jana. I love you. Lah, patay ni kanding. Dapat juga mayo. Ay, tuara sila. Agto ko payag be. Nagsayaw jud sila. Ay, naadiri ang cake. Karon mag-una-una na kong kaon. Kuya, mag-enjoy mo dia. Kay mag-enjoy po ko dire. Uy, pura kakison si Kuya. Agtuon, be? Kuya, di ko gusto makakis ka kang Jana. Jana, pwede ko mo kiss? Mansari bitaw. Okay, Kuy, basta ikaw. Yes. Hop, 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 hop! Cake sa'yo na, ha? Awa, Guy. Cake, ligay itong manahon. Oh, tama day, Jana. Tara, tara! Happy Mansari, Goy. Sunod na lang ang kiss, Jana. Ah, sunod na lang, Goy. Nanaaman ko.